Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Nanumpa na ug milingkod na ang ika-17 nga presidente sa Pilipinas nga si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Untop alas 12 kaganihang udto, nanumpa na si Marcos sa katawhang Pilipino nga iyang serbisyuhan sa sunod nga 6 ka tuig. Matod ni Presidente Marcos, ang boto nga gihatag kaniya sa katawhan nagpasabot nga gisalikway sa Pilipino ang pamulitika nga magtunga sa katawhang Pilipino. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Matod ni Marcos, iyang gibati og nadungog ang pangandoy sa matag Pilipino nga maharuhay og mamuyo nga malinawon. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. Sama sa atong gilauman, gihinumdum ni Marcos Jr. ang iyang amahan nga milingkod isip presidente sa Nasud sa sulod sa 21 ka tuig. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement, and yet they were poor. But he got it done, sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. Matod ni Marcos, dili karon ang panahon nga magkatibulag ang katawhang Pilipino. Kinahanglang atubangon sa matag Pilipino ang hagit sa ekonomiya nga dakong naapektuhan tungod sa pandemya. Una nanumpa si Marcos, gihimo niini ang tradisyonal nga pagbisita kang Presidente Rodrigo Duterte didto sa palasyo. Si Chief Justice Alexander Gesmundo ang nagpahigawin sa pagpanumpa ni Marcos, kuyog ang unang pamilya sa Nasud. Una pa man nanumpa si Marcos, gibasa ni Senate President Vicente Soto ang joint resolution gikan sa House of Congress nga mideklara kang Marcos isip ika-17 nga presidente sa Pilipinas. Sa kasaysayan sa Pilipinas, si Marcos Jr. ang nakatala og pinakataas nga boto ug nakuha niini ang 31,629,783 votes nga milabaw pa og sobra 16 million ka boto sa iyang kalaban nga si Leni Robredo. Mitambong sa inaugurasyon si kanhi Presidente Fidel Ramos, Joseph Estrada ug Gloria Macapagal Arroyo ug syempre ang inahan sa presidente nga si Imelda Romualdez Marcos. Karon kay milingkod na ang bagong presidente ug iya nang gilatid ang iyang plano alang sa katawhang Pilipino dungan sa paghangyo nga magkahiusa kita aron atong malatas ang hagit sa atong panahon. Isip mga Pilipino, anaa sa atong kamot nag-agad ang atong kaugmaon kay ang gobyerno igura kini mohatag og panerbisyo og mga polisiya alang kanato. Hinumdumi, anaa sa atong mga kamot ang atong kadaugan o di ba ka ang atong kapakyasan. Edit Kaduay News 10 Philippines. Stay safe!